Moabot yun ang adlaw. Hangtod ang pinianan ni Carmen Mercader, mahanaw niya. Sige Lohan, mga to sa mi sa hospital. Aton sa nako si Judy sa iyang kwarto kay aron bansa na mo sila si Dong Leo og si Ken dito sa hospital. Sige, padayon Lea. Okay ka na? Salamat sa imong pagpagawas na ko sa underground. Ay, iya. Markog mabungol sa kaningaw ning baya. Lingkod lang iha. Wa si Ramil. Wa sa gini ang duha ka katabang. Hay man day ka sila tita. Ambot lang iha. Si Ramil, wa nakitahon nako. Kana makakita ni? Magsugat ang mga mata. Dead man ako niya. Ambot na bataa. Wa nagitahon nako. Murami strangers sa usag-usa. Nasilagid siya maayo sa nako tita. Nanukit gani ni akong lawas iyang pagbunog nako. Nahinugon siya ni Cristel ang kaliwat sa pobreng agap. Tita, maligo kong kadiyot ha. Maadto ko sa butik. Ato lang nako paabuta ang plane ticket nga i-online ni Mami. Makuyog hinaon ko nimo iha. Kuyog ko nimo sa butik. Gilaay ko din eh. Si Ramil ambot. Wala ko mahibaw. Hain ka siya dung dapit ha. Sige tita, maligo na ko ha. Delikadong maabtan ko ni Ramil din eh. Mamiligro na sad ko. O sige iha. Hinay lang ha. Kay mag-ilis na sa ko iha. Lahos kasino. Laay ka ayaw din iha. Hinay lang. Lord, Mama Mary, lain na sabrong adlaw nga walang gihapon makamata si Cristel. Sa makausama, maghangyo na sab ko. Intang, umataan na ang akong anak. Ibalik na sa higpit ang iyang kinabuhi. Maluoy ka. Maluoy ka. Naman nakag-pray dito sa chapel. Oh, yes. Wa pa gyud kipakitang alibyo si Cristel. Wa pa yun yads. Pero ayaw ka balaka. Hugot gyud ang akong pagtuo nga sa umaabot ng mga adlaw makamatara si Cristel. Yes. Kung mahitabo na. Ako na tigali ang malipayong binuhat din sa kalibutan. Mahitabo na yads. Pero walang ko kahibaw kung kanusa. Pero hugot gyud ang akong pagtuo nga makamatara si Cristel. Dong, siguro ka nga maugid niya ang ilang probensya ni Dalia. Sigurado kayo, Yaya. Pero matut pagod sa atong gipangutana. Wa magid ko na mahibalik din sila sa Dalia. Sa ato pa, wa tinis probinsya hayaa ang bata. Kung mao, hain di ayaya. Hain man.
Layas magtas atong lakaw dong. Wa magitatabangi sa kag ni Cristel. Yaya, dili mahimong dili nato makita ang haya ni Cristel. Pero maulagi, asa man nato pangitaa ang haya dong? Mamalik ta sa siyudad, Yaya. Sige, sakay na. Ta? Ano naman ka? Wala mag... Ganyan ako nakabantay nimo. Mga kag, huwag kadasig. Tinuod yun na, Pauline. Dako, gud kay ko problema financially. Ambot. Dako nam gud kay kog utang kang Mr. Bart Monteclar. Ug nahadlok ko nga iyang mabira nga ako mga negosyo. Kining bahay og lote. Pero mamawi ko, Pauline. Mamawi ko iha. Pauline, murag nausabang ako huna-huna. Di na lang ko makuyog nimo sa butik. Oh, Mo, diretso na lang ko sa ilang Mr. Bart Monteclar. Unsa man gusto ka bang mukuyog? dili na lang ko, tita. Gikan dinhi, mo diretso ko sa butik. Gusto ko mo pahuway, tita. Wa ko itarong pahuway, wa ko tarong tug dito sa underground. Sige iha, kay moadto na ko sa ilang Bart. Kinahanglang mamawi ko iha. Di ko mohunong. Hangtod nga dili ko mabawi ang tanan akong mga napildi. Ang tanan akong gikapital. Kinahanglang mabawi ko ang tanan. Lakip na ang mga butang nga akong gigarantiya aron lang makawam ko kwarta kang Mr. Bart Monteclar. Wa pa lang unta ka magpadaan ng sugal, tita. Tuod di ay, tita. Ako na lang gidang uban ako mga butang. Ang uban, balik ko na lang na nako. Tita, pwede magtimpla ko gatas dito sa kusina? Kikuto man ko. Na kay makaon dito, tita. Oh, sure, iha. To adito na ay daghang pagkaon. Sige, serve yourself na lang, ha? Okay. Wata na lang ko sa silong. Magkuyog ta pagpanggawas. Okay, tita. Okay, iha. Kalibutan ta kahibut nganong managlahita sa dalan nga atong gilaktan nga nagsubay sa laing agianan. Unta usara kini kay usara ang atong kalibutan. Apan ug nganumang gimbutan sa kahitasan, nay hain ka man nganong nahanaw ka ning kiliran. Paghandom mo maoy giantos